bayawon ta, bayawon ta, bayawon ta ngalan niya. Daigon ta ang hari, daigon ta si Jesus, simbahon ta ang ngalan niya, kay siya ang kadaugatan. Bayawon ta, bayawon ta, bayawon ta ngalan niya. Hala, hala, musayaw ta, hala, mulukso ta. Iisa ang kamot, ipapakaniya, ug daigon ta siya. Iililihok-lihok, ibayaw ang mga kamot. Bayawon ta, bayawon ta, bayawon ta ngalan niya. Prepare the way of the Lord, make straight the path in the desert for the Lord. Come, all you people, see His majesty. Lift your voices to the one all glorious. Every valley shall be raised up, every mountain shall be made low. Ground shall be made plain. Come and see His glory revealed. Olele, ole, olele, ole, olele, ole, olele, ole. So with one voice declare He is the Lord. Lift Him up, shout, He's a sovereign Lord. Come, all you people, see His majesty. Come, lift your voices
be made low. Every wrath around shall be made plain. Come and see His glory revealed. Every valley shall be raised up. Every
Maayong adlaw mga kaigsunan. Welcome kaayo mo sa atoang panimbahon karong adlaw. Nalipay ko nga nakigkauban ko kaninyo diha sa pagsimba ug sa pagtuon sa iyahang pulong. Excited pud kaayo ko nga makig-istorya kaninyo kabahin sa libro ni Mateo kapitulo 19 1 hantod sa 12. Ato ang paghangyo nga ang pagkunsad sa balaang espiritu ug ang iyahang pagtudlo kanato mahimo gayong dayag ang pulong niya karong adlaw. Akong gitutuluhan ang ato ang pagwali karong adlaw isip nga klase-klaseng palusot, no? Klase-klaseng palusot. Ug makita kana sa bersikulo 1 hantod sa 12 sa Mateo 19. Murag daghan-daghan gyud ta og pagatun-an niini og nang hinaot ko nga ato agayong mahuna-hunaan og ato ang mausap-usap og ato agayong matulon sa ato ang espiritu ang pulong sa Dios karong adlaw. Na karong mga panahon na naa na gyud ta sa bulan sa Hulyo. In other words, katunga sa tuig 2020 nahuman na gayod. And if we look back ato ang lantawon ang panghitabo sa tuig 2020, daghan gayod og mga panghitabo nga murag makalanag kanato, makalibog kanato. Sa sugod sa tuig aduna kitay na batian nga klase-klase nga mga natural disasters ug nakahinumdum pa kamo. Naabot ang pagbuto sa bulkan sa Taal, no? Unya nisulod pagyud ang African swine flu sa mga kababuyan, no? Ug siguro kana nga mga panghitabo natabunan kay tungod pag-abot sa bulan sa Marso nisulod man ang COVID-19 nga pandemic nga bisan hantud karon dagaya gihapon ang mga nagatakdan niini nga mga pandemic. Dili lang sa COVID-19 pandemic ug atuang lantawon ang tuig 2020 ang katunga niini nausay na hitabo nga pagsira sa usa ka dakong TV network nga nahimo pod nga ang tibuok Pilipinas nahimong trending. Daghan og mga debate ug mga social nga discussions sa media, political discussions usab. Dili lang kana tungod sa pandemic nga ato ang gina-eksperyensyahan, aduna usab problema nato sa ekonomiya nga adunay economic meltdown that every one of us have felt, no? Many of us nabatian kana ang problema sa ekonomiya. Ug dili lang kana globally bag-o lang usab nahitabo namatay ang usa ka African American nga ginganlan og si George Floyd, and it resulted into global racism issue. Unya daghan kaayo ang mga discussions, debates nga nagakahitabo. Ug halfway throughout 2020 nakita usab nato ang klase-klase nga tubag sa mga katawhan sa tibuok kalibutan in response sa klase-klase nga mga issues nga nagakahitabo sa atua in the half part of year 2020. Many people have responded sa klase-klase nga mga katalagman ug mga disasters that has happened to us. Usa ni ana in response aduna kitay nakita nga mga daghan kaayo nga mga rallies o demonstrations. Ang uban ni ana peaceful, maayo, adunay intensyon nga noble, but then naapoy usab uban ni ana nga daghang mga riots and lootings all over the world tungod sa mga in response sa klase-klase nga mga katalagman nga nahitabo halfway through 2020. Ug dili lang kana ang usa pagayod nga nagakahitabo would be people around all over the world nagaatake na dayon sa mga ginatawag nga tradisyonal o mga conservative
values sa mga katawhan. Traditional and conservative values. And we call this as biblical values as well. Usa ni ana would be ang issue of riots and lootings nga giingon sa uban nga mga tao nga okay lang. Kay since naamang kay kanang gi-fight na akay nakig lantugi ikaw og nakiglimbasog ikaw gikan sa kaning racism nga issue. We also talk about same-sex nga mga attacks because those are conservative, traditional, and biblical values, same-sex marriage. We also have an attack of the abortion nga issues and of course ang divorce nga mga issues. All this have come up dili lang in the year 2020 apan daghan ng mga tuig nga nilabay nga kining tanan ng gawas in response to the different mga issues, concerns, and dilemma sa ato ang kalibutan karong panahona. And probably one of the things nga inyuhang ginapangutana ug naabot na pud na sa ako ang mga sa ako ang pangutana usab ug daghang mga tawo nga nangutana usab niini kay kini nga pangutana kung si Jesus pisikal nga ania dinhi sa kalibutan karong panahona unsa pud kaha ang iyahang response or tubag niining mga klase-klase nga issues, klase-klase nga disasters ug mga katalagman sa atoang kalibutan ug sa atoang katilingban. Na si Pablo dayag kaayo ang iyahang gisulti niini sa Roma 1:32 nga nag-ingon si Pablo nga ang atoa di ay katilingban nagadunot as time passes by. Sa Roma 1:32 niingon si Pablo, kini sila bisan ila nang nasayran ang pagbuot sa Dios nga ang magabuhat sa maong mga butang takos sa kamatayon dili lamang kay nagabuhat sila niini kundi giuyunan gisuportahan usab nila ang mga tawo nga nagabuhat niini. Dayag kana ang giingon ni Pablo nga dili di ay magka-maayo in terms of morality ang atoang kalibutan, kundi magadunot kani as time passes by. And we see all of this sa response usab sa mga tawo sa katilingban. Siguro mao kini ang atoang pangutan-on gyud karon nga naa ba sa istorya sa kinabuhi ni Jesus kadtong physically naa pa siya dinhi sa kalibutan in the 3 years of his ministry where he tackled ethical, socially acceptable immoralities and issues. Na I tell you, ang ato ang pag-aistoryahan karon sa Mateo 19, versikulo 1 hangtod sa 12, naay tubag si Jesus sa daghan kundili man galing sa tanan nga mga social ug mga ethical issues sa atoang kalibutan ug katilingban. And he did not talk about it on the surface level. Gistorya kini ni Jesus ug gipadayag kini ni Jesus didto gayud sa kinailawman niini ang pinaka-root niining tanan, ang pinakaugat niining tanan. And I'm so excited to share this to you because this is what the Lord Jesus says. And these are mga issues that are relevant karong mga panahona. Sa Mateo 19, nagsugod ang pulong ni Mateo, versikulo 1 hangtod sa versikulo 2, nga nag-describe nga si Jesus coming from Capernaum and Galilee area, ning biya siya didto sa kadtong iyang magipang istorya sa Mateo 18. Ug niadto siya sa area sa Judea. Ug makahinumdom kita sa Mateo 16, adunay mga grupo nga mga Pariseo nga ning adto gikan sa Jerusalem, gituyo gyud nga moadto didto sa Galilee aron bitikon si Jesus ug pasanginlan si Jesus ug siguro madakpan si Jesus sa iyahang mga gipang tudlo ug nakabalupod kita
nga hilabihan kayo ang pamaagi ni Jesus, nga diin napakita ni Jesus ang kinasuluran, ang pagkadunot sa kasing-kasing ani nga mga Fariseo na naato sa Galilea. Karon padulong na sila dinhi sa Judea kauban sa mga disciples, ug karon dinhing dapita mauna kini padulong sa sentro sa mga religious activities ug sa mga religious leaders of Israel during that time. So kung didto manggaling sa Galilee, daghang mga pagbitik ug pag-atake kang Ginoong Hesus. Unsa naka kini karon? Pag-abot ni Jesus, paglawig ni Jesus kauban sa mga disciples, padulong dito sa usa ka area sa Judea, daghang mga panon ang gahulat kang Ginoong Hesus. Ug didtong dapita ginaayo ni Jesus o giayo ni Jesus ang tanan nga mga masakiton didtong dapita. Apan dili lang di ay mga panon ang naa didto, naa usab ang mga Fariseo. Kay ilahan na maning teritoryo ug siguro gisumbong na no sa kadtong niadto sa Galilea nga palpak kay maayo kayo mo istorya mo debate si Jesus. Unsaon man nato pagbitik si Jesus para ma-expose nato no matud pa sa mga Fariseo kung unsa ka hiwi o unsa ni kadautan kini si Jesus na siguro na sa ilang una-una. Which is why in verse 3, nagsulti si Mateo, ug dihay mga Fariseo nga miduol kaniya, ug misulay kaniya, pinaagi sa pagpangutana. Usa ka pangutana, usa ka ethical issue, usa ka socially acceptable immorality nga nagakahitabo na sa una, bisan sa panahon pa ni Moises. Ug hantud karon, this has always been a relevant issue to all of us. Ug kini nga issue kay ang issue sa diborsyo. Issue sa diborsyo ato ang klaruhon nga kini nga issue nga ato ang pagaistoryahan karon. The issue of divorce dili ta mag-istorya sa issue of annulment or issue of legal separation kay lain naman pud na nga pagaistoryahan apan connected gihapon niini. But we will talk about divorce, kanang legal nga divorce nga sa lain-laing mga nasod na anak na. Niingon ang mga Fariseo, alang sa usa ka lalaki, uyon ba sa kasuguan ang pagpakigbulag or diborsyo niya sa iyang asawa sa bisan unsang hinungdan? These Pharisees, nagsugod sila sa bisag unsang mga hinungdan. Pwede ba, Jesus? We should remember that this is a trap na ay lawom ani nga intensyon ang mga Fariseo. Now, for Jesus, this time, iyahang gitagbo ang pangutana sa mga Fariseo on how they asked it. He answered the question starting from the surface level. Nagsugod og tubag si Jesus, Mateo 19:4. Siya mitubag nga nag-ingon in a sarcastic nga manner, wala ba ninyo hibasahi? Have you not read? Now, we need to remember that the people that Jesus is talking to during this time are the Pharisees. Ang mga katawhan nga dili ka mahimong Fariseo kung dili nimo ma-memorize ang Pentateuch. First 5 books of the Bible. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. Dapat memorize na. Apan ang tubag ni Jesus, wala ba na ninyo nabasa? Well, in fact, ilahan na nang na-memorize. Apan for Jesus, in a very sarcastic nga manner, wala na ba na ninyo hibasahi? And then Jesus gave a description sa ilaha kung unsa gayud ang dili mabuak nga disenyo sa Dios kabahin sa marriage or kabahin sa kaminyoon. Na dili lang si Bruce Wilkinson ang nag-discuss na karon sa biblical portrait of marriage,
but it is the original author himself of marriage, that's Jesus Christ. Mao'y nag-discuss niining panahon na kung unsa ang dili mabuak nga disenyo sa Dios sa kaminyoon. Na ay tulo ka butang nga giingon si Jesus dinhing dapita. Una, niingon si Jesus sa bersikulo 4, wala ba ninyo hibasahi nga ang nagbuhat kanila sukad pa sa sinugdan, nagbuhat kanila nga lalaki ug babayi. Now with this, we must understand nga ang dili mabuak nga disenyo sa Dios sa kaminyoon, una ni ana, usa ni siya ka relasyon sa lalaki ug babayi. Dili lalaki, babayi, kundi lalaki ug babayi. Dayag ka na, gisulti ka na ni Jesus. And that is not socially changeable or culturally changeable. Na may uban nga gisulat ni Pablo sa usa niya sa Korinto nga dapat ang mga babayi magbutang og tabon sa ilahang ulo sa panahon sa pagsimba. Those are culturally changeable nga mga practices sa panahon nila sa una. Karon manimbata, wala na may tabon ang mga babayi. But for this, ang ato ang clue nga dili ni siya socially changeable or culturally changeable kung magausob ang kultura, mausob pud ni. Kay nga naman, niingon man si Jesus nga sukad pa sa una, mauna gyud kini ang disenyo sa Dios. So dili ni pwede mausob. Wala kay ako or ikaw, wala tay katungod nga usbon kini nga disenyo sa Dios. Una, giklaro ni Jesus sa Fariseo, usa kana ka relasyon sa lalaki ug babayi. Ikaduha nga disenyo nga dili mabuak nga disenyo sa kaminyoon nga gisulti ni Jesus. Kay kining kaminyoon pagkahiusa kini sa duha ka kinabuhi. Duha ka kinabuhi na himong usa. Bersikulo 5 niingon si Jesus, ug nag-ingon sukad pa sa una, nag-ingon ang libro ni Genesis, Kapitulo 2. Tungod niini, maong hinungdan nga kinahanglan pagabiyaan sa lalaki ang iyahang amahan ug iyahang inahan, ug makig-ipon siya sa iyang asawa, ug silang duha mahimong usa. Na the process of joining or uniting two lives into one takes two things. Primero ni ana, mubiya ang lalaki, ang duha, ang mubiya kining duha ka mga tawo sa ilang amahan ug inahan. Dili lang pisikal nga mubiya ug mupuyo sa laing balay, bisan pa ang loyalty, ang identity karon niining duha, dili na sila anak sa ilahang amahan ug inahan, kundi asawa or bana sila sa ilahang paris. And the loyalty there, dili na sila mag-agad, magadepende sa amahan ug inahan, kundi magadepende na sila emotionally, financially sa ilahang duha. That is the process of living, pagbiya. Ug karon ang ikaduha would be the process sa pakig-ipon, or we call that cleaving. Pakig-ipon or cleaving na sila karon nahimo ng usa, dili duha ra gihapon. I love it when ang True Love Waits seminar would look at this in an illustration nga naay duha ka papel nga diin gibutangan og glue together. Mao kana ang kaminyoon, unya bisan og unsaon nimo og kuha or separate adtong duha ka papel, magisi manimo apan madaot na gayud ang kadtong duha ka papel, kay nahimo naman sila og hiniusa. Mao kana ang dili mabuak nga disenyo sa Dios sa kaminyoon. Sukad sa una, tinuod kana, hangtod karon
tinuod gihapon kana ug wala ko'y katungod nga muusob ni ana nga disenyo. Ug ang ikatulo nga disenyo nga gisulti sa Dios sa mga Fariseo nga dili mabuak nga disenyo sa kaminyoon kay kining pagkahiusa dili gayud dapat mabulag. Dili dapat mabulag. Ningon sa bersikulo 6, tungod ni ana dili na sila duha kundili usa. Busa ang Dios gihiusa sa taong dili pagabulagon sila, no? Unsa man ang gihimo sa Dios nga hiniusa, dili dapat pagabulagon sa kinsamang mga tawo or gobyerno. In other words, Jesus is saying, in answer to the question of these Pharisees, wala ba mo kabalo nga sukad pa sa una, dili pwede ang diborsyo. Dayag ka na nga gisulti ni Jesus, pinaagi sa bersikulo 4 hangtod sa bersikulo 6. Nakaron, naana ang bitik. Naana ang bitik sa mga Fariseo. Nitubag ang mga Fariseo, bersikulo 7. Sila miingon kang Jesus, nganong nagsugo man si Jesus, si Moises, sa paghatag og sulat, pamatuod sa pagpakigbulag, ug sa ingon ni ana, ang lalaki makabulag na sa iyang asawa. Bitik sa Fariseo, pointing to Deuteronomy 24, verse 1 onwards. Akong basahon ang Deuteronomio, later akong basahon ang Deuteronomio bersikulo 1. Apan kining bitik sa Fariseo is actually usa ni siya ka fallacious logical nga pagtubag or sayop nga klase sa pagtubag. Gitawag kini sa philosophy as pag-apilar sa tradisyon. Pag-apilar sa tradisyon. One fallacious argument. Sayop klase nga argument. Unsa maning appeal to tradition or pag-apilar sa tradisyon. Matud pa sa philosophers, ang appeal to tradition usa kini nga pagtuo sa usa ka tradisyon nga kamatuoran na siya bisan wala tan-awa ang konteksto, katarungan o husto nga pagsabot niini. We call that pag-apilar sa tradisyon. Mao kini ang ginatawag nga sa pang-adlaw-adlaw nga mga pulong, mao naman ni ang among naandan. So tinuod yun kini, kay mauna man ni gibuhat sa amo ang kalululuhan. Nga kung adunay harvest, dapat mo patay gyud mi og kanang manok nga puti og magpadugo. Tinuod ka na, kay mauna man kanay naandan. This is what we have been taught with. This is our tradition. The Pharisees appeal to tradition, na nawag ani nga pag-aplikar sa tradisyon, and tinuod man, lawom kini kay ang tradisyon man nga gibuhat ni Moises. Apan ang problema nila, wala nila gilantaw ang konteksto, ang katarungan, o husto ba kini ang gigikanan, nganong nahimugso kini nga tradisyon. And this is where Jesus attacked them. Galantaw sila sa Deuteronomy 24. Nag-ingon ang Deuteronomy 24, versikulo 1. Sa diha nga ang tawo magapili og asawa og mangasawa kaniya, siya dili moayon kaniya tungod kay nakakaplag siya kaniya og butang nga dili maputli, dili maayo. Ang iyang buhaton, tulo ka butang. Una, magasulat siya kaniya ug sulat sa pagpakigbulag, a certificate of divorce. Ug
igahatag kini niya sa iyahang mga kamot, ug ikatulo, pagulaon niya, palayason niya sa iyang balay. 3 steps. Now if you look at here, we actually have some clues, na atay clue, nga nganong nahimugso ni, ug nganong naapay tulo ka proseso nga dapat buhaton ang tawo. First would be, kung ikaw mo decide ka nga bulagan na nimo ang imuhang asawa, magsulat ka og official certificate of divorce. Dili lang ni ikaw nga ikaw ra pud ang mo sign, kundili mo konsulta ka niini sa mga opisyalis ug maalamon nga tawo. In other words, ang reason behind this is gusto ni Moises nga imuha dapat hunaon kung makigbulag bagyo ka. Please reconsider. That is what Moses is trying to say. Please reconsider. Write a certificate of divorce nga ikaw maka-reflect ug maka-evaluate nga kinahanglan bagyod nako siya bulagan. Mukonsulta ka sa malamon nga tawo, kinahanglan ba nako bulagan? Kay na ako'y nakita nga dili maputli. Ang ikaduha, dili lang mo konsulta ka og maalamon nga tawo, ihatag pa nimo sa iyahang mga kamot. Basin di ay makahinumdum ka nga gihigugma mangyud kuning bayhana. You see, Moses is trying to please reconsider. Una-una palihog kung magdiborsyo bagayod ka, ikaduha nga step. Because you might see nga, uy, tinuod na higugma pa mangyud di ay ko niya. Ihatag ang certificate sa iyang kamot o ikatulo, pagulaon sa iyang balay. This is also a gusto ni Moises aron moapil sa imuhang kaluoy. Dili ka maluoy nga ang identity anang bayhana naa sa imuha in the Jewish world. Ug imuha siyang pagulaon, buhi pa ka, ug imo siyang gipalayas, gipadiborsyo. She is probably worse than a widow. Kining tulo gituyo ni Moises for the reason of telling this person, please reconsider. Huna-una og tarong og makigdiborsyo ka. Apan, unsa may nahitabo? In the Jewish culture, gikan dinhi sa Deuteronomy, hangtod sa panahon ni Ginoong Jesus, ang divorce has always been an easy way out. Dali ra kaayo buhat rag certificate. Kay giuyunan man ni Moses. Apan wala nakita sa mga Fariseo ug mga Hudeo nga naa di ay kini rason behind nganong nahimugso kini nga balaod. Gisulti ni Jesus ug unsa ang rason. Mateo 19:8. Kanila mitubag siya si Jesus nga nag-ingon, tungod sa kasagutsuton or kagahi sa inyong kasing-kasing, gitugutan na lang kamo ni Moises sa pagbulag sa inyong mga asawa. Apan, sukad sa sinugdan, dili mao kini. Na Jesus here tackled more than just the surface sa palusot sa diborsyo. Pwede man, legal man ang diborsyo. Gihatag sa tradisyon, no? Moises. Maunang, pwede ra. Bulagi imong asawa. Okay ra. Kung naa kay makita nga dili maputli. But Jesus was saying, no, this is because of the hardness of your heart, of your faithlessness. Maunang gitugutan na mo ni Moises. Si John Calvin has these words to say. Niingon si John Calvin in English, God did not lay down a law about divorces so as to give them a seal of His approbation or approval. No nga, okay ra ang divorce, okay ra ang pagpakigbulag. But as the wickedness of men could not be restrained in other way, He applied what was the most admissible
remedy. The most admissible remedy. Pero ato akining lantawon kung unsa ning the most admissible, ang kanang pwede ragyod nga madawat nga remedy, the most admissible remedy later. So dili day kini nga maugyod ang disenyo sa Dios apan tungod sa kagahi ug ulo sa mga katawhan. Mao kini ang most admissible remedy. Itubag si Jesus, ug magaingon ako kaninyo, bisan kinsa nga magabulag sa iyang asawa, gawas kon ang hinungdan mao ang pakighilawas, ug unya mga sawa siya lain, nakapanapaw siya ug ang mga sawa sa usa ka babaying binulagan, nakapanapaw usab. So Jesus here becomes very clear nga kung mga sawa ka og lain or gibulagan ka no tungod kay nakapakighilawas, unya mga sawa ka og lain, nakapanapaw na ikaw og kadto pong lalaki nga nangasawa sa usa ka diborsyado, nakapanapaw na usab. Mao kanay giingon ni Jesus na atuwa kining lagtawon kay naa may exception, and this exception kining gawas kun ang hinungdan mao ang pakighilawas or sexual immorality. This has also been an excuse to many nga pwede lagi ang diborsyo. Kay una may exception kung ang imuhang paris nakighilawas, there is immorality. Let's look into this. Kay klaruhon ni nato, because this has been also an excuse palusot bisan pa sa mga Kristohanon apan ang kinasuluran di ay kinailawman di ay nini ang pagkagahi sa ulo, ang pagkagahi sa kasing-kasing. Unsa may giingon ni Marcos ug Lucas in their perspective sa pagkasulat nila sa maong panghitabo kang Jesus. Sa Marcos 10 kapitulo 11 ug 12, nag-ingon si Marcos ug ingon ani nga pulong, bisan kinsa nga mubulag sa iyang asawa ug unya mga sawag lain, makapanapaw siya batok sa iyang unang asawa, ug kun siya mao ang mubulag sa iyang bana ug unya mamanag lain, nakapanapaw pud siya. So makita nato sa Marcos no exception. Kinsa katong mubulag, nakapanapaw, nagminyog lain, giminyuan nimo ng bulag, nakapanapaw na usab. Mas dayag pagayod sa Lucas 16:18, ang matag-usa nga mubulag sa iyang asawa ug mga sawa ug lain nakapanapaw, ug ang mga sawa sa babaying binulagan sa bana nakapanapaw. Now we are talking here of divorce and remarriage. Naminyo ka og lain, nakapanapaw na ikaw with no exception. Walay exception. Pero nganong sa Mateo, naa may exception. Sa Marcos ug Lucas, wala. Atuwa kining lantawon, sa Griego nga pinulungan kaning sexual immorality ug pagsapaw or adultery, lahi-lahi siya og Griego nga gigamit si Mateo. Sa immorality, gagamit si Mateo og porneia. That's the word there. Apan sa word nga adultery, ang word nga moikeia. Gituyo kini ni Mateo nga lain-lain ang Griego nga pinulungan, because adultery and porneia or mokeia and porneia is a bit different. Kay ang porneia aduna siya sense of fornication. Kinsa may makasala og fornication, kadtong mga single apan nakighilawas sa paris nga dili nila asawa or bana, fornication. But for adultery, this can only be committed sa usa ka tawo nga minyo na. So in a sense, ang porneia naa siya a sense of fornication. Ngano man kini? Ug makita nato sa Mateo 1:19 na amanggoy na mention, Mateo 1:19, nag-mention manggod si Mateo ug si Jose.
nga bana ni Maria, iyang bana, sanglit tawo man siyang matarong nga tawo. Dili buot magpakaulaw kay Maria, katong buros si Maria, nga kabalo si Jose, nga gikan di ay kadto sa balaang espiritu. Nakahuna si Jose sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Matarong nga tawo nga midesisyon nga makigbulag. Ngano man kini? Atong hinumduman ni ining panahuna, dili pa officially minyo si Jose ug si Maria. Apan gagamit na og pulong si Mateo nga divorce. Now we see here in the Jewish context na adi ay ginatawag nga Jewish betrothal. That's before marriage. Jewish betrothal. Sa atoa karon, mura siya og engagement. Apan ang engagement nato, paghuman ka og pamalayi, na mo'y adlaw og na magminyo na, na mo'y bulan, sama sa uban kaninyo siguro nga naminaw, mao na engage. Pero matod pa nila, bisan man gani ang yuta nga naay titulo, pwede pang makawat. Unsa pa kaning engage lang. No, so ang engagement pwede pa bulagon, pwede pa napay panghitabo og naatay mga istorya nga nadunggan nga nagbulag bisan og engage. But in the Jewish betrothal, wala pa ang marriage ceremony. Ginakonsiderar na kamo nga minyo. Pero dili pa pwede makighilawas, na murag seremonyas na lang ang kulang para officially minyo na gyud mo. That's the Jewish betrothal. Now this is what happened to Joseph and Mary. Jewish betrothal. Minyuonon na sila kay nagkasinabot na ang pamilya. Siguro dugay nang nagkasinabot nga sila magminyo. So for Matthew, there's a word there, divorce, tungod kay abi ni Jose nga naka-commit si Maria og porneia or sexual immorality. So in other words, ang exception ni Matthew ni gawas kato, I believe, because of the declaration niya kang Jose nga usa ka matarong nga tawo nga ning decide nga makigdiborsyo. Apan dili kini in the context of actual marriage after na sa sign og mga imuhang signature sa marriage certificate, kundi during sa Jewish betrothal. Pwede nimo diborsyohan in exception of divorce. But after the marriage ceremony, just like what Mark chapter 10 says, and just like what Luke says, kung ikaw makigbulag o diborsyo o niya makigminyo og lain, nakapanapaw na ikaw. And in the original design, wala gyud nang diborsyo. Dili pwede magdiborsyo. But people has a lot of excuses. We hear a lot of excuses. Mga palusot pariho ni ining mga Pariseo. Unsay giingon ni Jesus, ako magaingon kaninyo. Ang ingon si Jesus, ako magaingon kaniyo bisan kinsa nga magabulag sa iyang asawa. Gawas kon ang hinungdan mao ang pakighilawas ug unya mga sawa siya lain, nakapanapaw siya ug ang mga sawa sa usa ka babaeng binulagan nakapanapaw na usab. You know what Jesus did here? Ang mga Fariseo made an appeal to tradition, nag-apilar sa tradisyon, but Jesus nag-apilar sa otoridad. Ug lantawon na pud nimo ang lohika or philosophical argument, kining appeal to authority, pag-apilar sa otoridad, usapod kini ka sayop or fallacious nga argument according to philosophy. Usa kini ka pagpugos nga ang gisulti tinuod tungod kay gikan kini sa eksperto.
bisan way ebidensya. Usahay moingon ta nga tungod manggod sa usa ka mathematician, doctor of the mathematician, niingon siya nga sakto ni. So sakto gyud di ay ni. Usahay tungod manggod kay giingon adtong usa ka bishop or pastor nga ingon ani ang pag-interpretar ni ini nga pulong, ingon ana nagyud. That's appeal to authority, pag-apilar sa otoridad, which is a fallacious argument, sayop nga argument. But for Jesus here, nag-apilar si Jesus dili lang sa bisan kinsang eksperto or otoridad, kundili nag-apilar siya sa ultimate kinatapusan, pinakagamhanan nga otoridad. That is the Father Himself in the book of Genesis, ug niingon pagyud siya, ako magaingon kaninyo. This is the authority of Jesus. That is the authority of God as well. If this is coming from the authority of God, every other authority fails in comparison to this authority. This has become true. Tinuod na kini. Kay tungod, ang otoridad man, gikan gayod sa kinahitasan, kinatapusan, ug pinakagamhanan. Wa nay laing mas gamhanan pa, mas maalamon pa. The authority is coming from God Himself. Ako magaingon kaninyo, ningon si Jesus. And dili lang kana nag-provide usab og ebidensya si Jesus nga inyong tradisyon nahimugso kana tungod sa pagkagahi sa inyong kasing-kasing. Unsa man karon ang inyuhang mga palusot. Na I believe nga kini nga sitwasyon ni Ginoong Hesus dili lang kini sa issue of divorce. Many of us have a lot of excuses in many socially acceptable immoralities. Abortion, euthanasia, patyon na lang nimo kay tungod ka matyunon, or uban pa nga mga ethical issues. And we often say nga, tungod manggod kay ingon ani, naatay daghang palusot. Ang ato ang pagdemonstrar ang Kristohanon nga moapil-apil sa pag-demonstrate, we have a lot of kinahanglan manggod ta nga politically mahimog yung active usab. We have so many excuses. Apan, what Jesus is trying to say here is unsa mangyoy kinauyukan, kinasuluran ug ugat ni anang tanan. Is it because of the hardness of our hearts? Gusto kita og selfish gains nga dapat mabuhat ni sa gobyerno aron mahayahay ko? What is your excuse? Dapat pwede ni. Dapat tugtan kini sa simbahan nga makigdiburso or abortion or all this. Kay mahayahay ko. Greed, selfishness, and even faithlessness. What is your excuse in your belief of socially acceptable immoralities? Maybe it comes from a heart that is not really full of faith to God and to Jesus. Apan dili lang kana, bisan pa sa lain-lain nga mga dili sa socially acceptable, ang kanang mga struggles nato sa kinabuhi. Unsa may imuhang palusot ni ana? Nganong ginadapatan pamanggihapon nimo ang imuhang asawa? Nganong ginaabusaran pamanggihapon nimo ang imuhang mga anak? Nganong nagadawat pamanggihapon ka og mga salapi nga gikan sa dautan nga panghuna-una or dautan nga kabuhatan? Unsa may imuhang palusot nga dili gihapon ka gabayad og sakto nga tax, buhis? Unsa may imong palusot niana?
Jesus is trying to tell you nga kinahanglan susihon nimo ang imuhang kasing-kasing. Because behind that excuse, behind ana nga palusot, is probably an evil heart. A selfish, rotten heart nga walay pagtuo diha kang Ginoong Hesus. Even though you say that you are a Christian, just like these Pharisees. When the disciples heard this, adto na ta karon sa disipulo. Putol didto sa bersikulo ang pag-istorya, siguro na imagine na nato nga dili katubag ang Pariseo. Ang disciples were there listening to it all. Kabalumuon sa ilang reaction. Looking at the next verse, murag na balaka sila. Natingala sila nga ingon ana di ay. Okay, during that time sa kultura sa Jew, at that particular time, divorce is also very prevalent. Dali rapod kaayo makakuha og certificate of divorce. Tungod sa balaod ni Moises nga sayop ang pag-interpretar. Maunang niingon ang mga disipulo kang Jesus. Bersikulo 10. Jesus, ug ang tinunan miingon kaniya, ug kung mao di ay na mangkahimtang sa mga lalaki labot sa iyang asawa, may pagdi na lang may mga asawa, Jesus. Di na lang may mga asawa. Because it was very prevalent during the time. And then ingon na ni di ay pwede makigdiborsyo. Di na lang may mga asawa. Inumduman na to, many scholars would say nga naay mga disipulo nga minyo. Si Peter, according to tradition and scholars, minyo kana si Pedro, ang pinakauna nga pope sa dakong simbahan, minyo. Kay naaman siya ay mother-in-law. Matod pa sa Matthew chapter 8 verse 24. Naa siya ay mother-in-law. You can only have mother-in-law if you are married. Pero ningon sila nga, may pagdi na lang ng mga asawa. Naunsa man kini. This is again another fallacious argument nga gitawag og pag-apilar sa sangputanan. Appeal to consequences. Appeal to the consequences. Unsa man kini pasabot niini. Ang kaning pag-apilar sa sangputanan, usa kini ka pagpugos nga ang gisulti tinuod man o bakak, tinuod o bakak. Tungod kay ang resulta niini, dili man ko makauyon or dili man makaayo or makaayo man sa akuah. So depende sa imuhang pagbati na lugar o depende kung unsay advantage kanimo. In other words, unsa may giingon sa mga disciples niining verse 10. Niingon sila, natingala sila. Sayop di ay ang diborsyo, Jesus? If we would, kung in other words, no? Sayop di ay ang diborsyo. So kung ingon na lisura di ay ang mahimong binyo. Kay kinahanglan yun ka nga mahimong matinumanon. May pagdi na lang ko magminyo. Dili na lang ta magminyo. You see the false argument nga naa na po dito. Pag-apilar sa sangputanan, appeal to consequence. But this time, Jesus, nisakay si Jesus sa tubag ni ining mga disipulo, bisan og sayop ang ilahang pag-interpretar sa marriage. Again, marriage is instituted by God. Dili na siya sayop. Apan niingon si Jesus, dili kana nga imuhang gisulti, inyuhang gisulti, dili kana madawat sa kadaghanan. Sa bersikulo 11. Ningon si Jesus, dusi, kay adunay mga lalaki nga eunuko or eunuch nang daan sukad pa sa ilang pagkahimugso ug adunay mga eunuko nga naghimo kanilang eunuko, mao ang mga tawo.
Ug adunay mga yunoko nga naghimo sa ilang kaugalingon nga mga yunoko alang sa gingharian sa langit. Ang arang makasagop niini pasagupa siya. So in other words, dili tanan makadawat ana mga disipulo apan ang naay tulo ka gusto ipasabot si Jesus during this time, talking about eunuchs. During sa ilahang kultura, daghang mga taong ang mga eunuko. Officially, in other mga places, ang eunuko kay mauni ang naggaputol sa ilahang physical part sa body nga maka-urge sa ilaha for sexual desires. So in other words, Jesus is saying here, dili lang kanang singlehood or the gift, kanang wa kanaminyo, kundili the gift of singlehood is actually a person nga nagakontrol sa iyahang desire for sexual relationship or sexual intimacy. Naamay mga single nga tibuok nilang kinabuhi, single sila, apan ang ilahang kinabuhi puno sa lain-laing pakighilawas, ang ilahang mga anak puro kamaguwangan ug mga ina, pero wala sila na minyo. In a sense, maupod na ang giingon sa mga disipulo. Adi na lang minyo. Pwede siguro sulay-sulay na lang. Although dili man yun ni Nana, ako raman to'y gasumpay ni Ana. Pero it has a sense of that. Kay many people would use this. But when it comes to eunuchs, Jesus using the word eunuchs, kay tungod ka na sa kanang desire sa usa ka tawo of sexual relationship. Tulo ka klase nga eunuko, the possibilities of singlehood, the gift of singlehood, tulo ka posibilidad. Una, ang usa ka tawo na tawo gayud nga eunuko. In other words, physically disabled siya, nga wala siya'y urges towards sexual urge or desires, relationship. Naay mga tawo nga ingon ana. Napoy mga tao nga tungod sa ilahang pagtuo or sa ilahang relihiyon or sa ilahang gusto nga tahason sa kinabuhi, gihimo sila og eunuko sa tawo lamang. Ang uban ani naputlan gyud og mga parte sa lawas nga maka-desire sila og kanang sexual nga urges. Apan naay ikatulong nga klase sa eunuko or singlehood. And this is what Jesus or what we refer to as the real gift of singlehood. Is ang kining gihimo nilang eunuko ang ilang kaugalingon alang sa gingharian sa Dios. They desire or they decided nga dili sila magminyo ug isalikway nila ang ilahang sexual urges aron sa gingharian sa Dios, pag-uswag sa gingharian sa Dios. Usa ni ana si Pablo. Ingon si Pablo nga, ug pwede lang kamong tanan pareho kanako. You see, kung unsa ang mas advantage alang kay Pablo, alang kang Jesus, sa tawo nga single na ay gift of singlehood alang sa gingharian sa Dios. And many times we are guilty of this. Kay daghan kaayo ta og sungog, ilabi na sa mga tawo nga single. Pagkita nato kanus amang ka maminyo. Di gyud ka kitas imong liwat, and even in the Christian circle, grabe kay na nga pagsungog. But Paul is actually saying, blessed are those, all the more, are those who are gifted with singlehood. Gift of being single. Kay dili tanan makadawat ni ini. Dili kinikaya sa tanan. There is one person nga nagsulat sa usa ka pastor nga nag-ingon siya nga, so kung ang gift di ay of singlehood kay mahimo kang ingon ani, mas makabuhat ka para sa buluhaton sa Dios. So may pa di ay pastor nga ako na lang putlon ang ako ang kinatawo para wala ko'y sexual urge.
makapamuhat na gyud ko sa buluhaton sa Dios. Well, if you look at it, kung lantawon gyud ni nimo, wala man gisulti ni Pablo o ni Jesus nga ingon ana, although niingon man nga kung makasala ang imuhang mauto ang iyang unsa ni argument nga kung makasala ang tuon nimo nga kamot imong putlon, so putlon na lang pud nako ang ako ang kinatawo. Through surgery. But sayop man to nga pag-interpretar kay sa miagi nga Domingo nakita man to nato kung makasala ipahawa kana sa imong huna-una, tangtanga kana kay and we heard of that interpretation. But Paul or Jesus never asked us to do or to take the easy way out. Kay usahay kining pagputol sa atoang kinatawo can be an easy way out. Ningon si Pablo nga ang gift of the Holy Spirit, part of that is self-control. That is not an easy way out, kundili pagpakigbisog ka na nga bisan anaa ang sexual urge. Yet imuha ka ng isalikway tungod kay ang balaang espiritu nagalihok kanimo. The Christian life has never been taking the easy way out. It has always been trusting the Lord bisan og lisod. Peace, joy, gentleness, the gift of the Holy Spirit, dili ka na easy way out. Upon those things are kanang trusting the Lord bisan sa kalisod sa palibot, yet you trust in the Holy Spirit nga iyaha kang mulahutay ka with peace, joy, gentleness, kindness, love, bisan pa niya self-control. The disciples here are trying to take the easy way out. May pagdili na lang, Lord. Di na lang mi magminyo. But Jesus is saying, nga dili na ay mga yunoko nga ilahang gipili. Wala nila putla ang ilahang kinatawo, kundi gipili nila ang pagserbisyo sa Dios nga walay sexual urge or salikway ang sexual urge alang sa gingharian sa Dios. What are your excuses nga easy way out? Unsa may imuhang mga palusot aron nga ginabuhat aron mahimong sayon ang Kristohanong kinabuhi? Daghan kana ba? Ato ang hinumduman kini. Ang atong mga palusot sa pagbuhat sa mga socially acceptable nga mga immoralidad kay nagagikan kana sa pagkawili sa dautan o sa ato ang gusto sa sayon nga kinabuhi. Sayon nga kinabuhi. Isip Kristohanon, musimba lang ko Domingo, pwede na. Sayon nga kinabuhi, inig ka Domingo lang ko magbasa, magampo. Wider group, pwede dili lang sa. Sayon, unsa may imong palusot ni anang mga butanga? Unsa may imuhang palusot nga dugay na ka sa imuhang wider group apan dili gihapon ka mo lead og lain nga wider group? Magdisipulo ug magbuhat sa buluhaton diha sa gingharian sa Dios. Unsa may imuhang palusot? Daghan siguro kana. Ana ko'y ma-miss out. Kapoy, sakit sa pagbuot nga mahimo kong muminister sa ubang mga tao nga daghang problema. Naaga ni ko'y daghang problema, maglabot-labot pa ko sa ilahang problema. Easy way out. Palusot. But we must remember that Jesus, although pwede siya mo excuse magbuhat og daghang klaseng palusot, but He never did all that. He experienced the many hurts o klase-klase nga paglutos, klase-klase nga
problema ug mga issue paglutos sa mga tawo niining kalibutana. He went through all of that and he never asked for the easy way out. Although he can, naa siya'y gahum, but he went through, even through death. Because he wants to fulfill the purposes of God sa iyang kinabuhi. And he wants salvation para usab sa tibuok katawhan. The Christian life is not an easy way out. Unsa may imuhang palusot nganong dili nimo buhaton ang mga butang nga gusto sa Dios nga imong buhaton. Probably dili man siya sala gayud, pero naa sa imong kinabuhi nga gusto ka og sayon nga klase nga kinabuhi. Ingon si Paul in conclusion sa Book of Hebrews nga ang kinabuhi sa usa ka Kristohanon usa ka dagan, marathon nga kapoy gayud kaayo, ug naay mga butang nga dapat natong iwakli. Ang kini nga butang nga makapabugat kanato, or we call that encumbrances, ug ang sala nga nagapiit paglikos kanato, ug dalaganon ta nga malahotayon ang lumba nga atong giapilan. Kining mga encumbrances or mga kabugaton sa atua sa pagdagan sa Kristohanong kinabuhi, kay mao kini nga mga butang nga gihuna-huna nato nga makapasayon sa atoang kinabuhi. Paul is saying, iwakli ka ng tanan. They may not necessarily be sinful apan nakapabugat ka na sa ato ang pagbuhat sa buluhaton para sa Dios. Mag-ampot ta. Ginoong Dios, salamat kaayo nga ikaw nakiguban kanamo sa among pagtuon sa imuhang pulong. Nagaampo ako o Dios nga kami mahimo gayong imuhang mga katawhan nga nagasalig gayud kanimo, nagatuo sa imuhang mga pulong, bisan pa Lord sa kalisod sa amuang kahimtang karong panahona. Daghan kami og mga palusot o Dios, ang uban nga mga katawhan, daghan usab og mga palusot nga mubuhat og mga butang nga diin sa imuhang pulong puros di ay katudautan apan makakita sila og palusot o Dios. Tabangi sila nga maghinulsol ug hinuklog niining mga butanga. Tabangi usab kami o Dios nga mga tawo nga naana sa imuhang kaluwasan, sa imong gingharian. Nga usahay o Dios daghan usab kami og palusot sa mga sayon nga mga butang niining kalibutana apan kini di ay ang kamatuoran nakapabugat sa amuang salig kanimo ug sa pagdagan niining kinabuhi sa Kristohanon. Help us to step out in faith. Nga aron kami makahatag gayud og himaya kanimo. Salamat niining tanan kanimo o Dios ang dungog og himaya sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Panalanginan kamong tanan sa Dios. As we are now in the first week of July, the year 2020, it has been our tradition also in the Christian and Missionary Alliance Churches of the Philippines to celebrate the Lord's Supper in every first Sunday of the month. And we are doing this because of the command of the Lord Jesus Christ to do this as often as we can until He comes back again. Why do we do this? Jesus commanded us to do this in order that we will remember the Lord Jesus Christ, in remembrance of Him. I pray that as we will do or participate in the Lord's Supper today, we will truly remember Jesus Christ, His incarnation, His life, His suffering, His death, His resurrection, and our relationship and our faith in the Lord Jesus Christ. And now He is ascended in heaven and He will be coming back. We put our hope in that.
and we focus our minds on those things. Who are the ones who supposed to do all of this or to participate in the Lord's Supper? Now we know that the scripture says that this has been the practice of all genuine believers of the Lord Jesus Christ, who have put their faith in Jesus, repenting of their sins, and have committed to truly follow Jesus Christ, and is evidenced or is seen by the fruits of the life that is being changed. So I challenge to all of us who has truly placed their faith in the Lord Jesus Christ to remember Him today. Be thankful, be hopeful, and put all the more our trust in the God who is in control, the Lord Jesus Christ, no matter what we are experiencing. I request the fathers to please prepare now the bread and the wine that you have prepared for your family. And I also request everyone who is watching this to please stand as we participate in the Lord's Supper. Let us pray. Father, I pray that you would bless this blessed ceremony, the Lord's Supper. I pray that we will truly believe, remember, put our faith all the more in the Lord Jesus Christ as we take on this bread and this wine. And may our hope be all the more be in the Lord Jesus Christ, because He is the God who is sovereign and the God whom we can trust, the rock and our ever-present help in times of need. We bless you and we thank you. In Jesus' name we pray. Amen and amen. As you have now distributed the bread, let me read to you these words of Paul in 1 Corinthians chapter 11, verse 23. For I received from the Lord that which I also delivered to you, that the Lord Jesus, in the night in which He was betrayed, took bread. And when He had given thanks, He broke it and said, "This is my body, which is for you. Do this in remembrance of me." Altogether, let us partake of the bread. In the same way, He took the cup after supper, saying, "This cup is the new covenant in my blood. Do this as often as you drink it in remembrance of me." Altogether, let us drink of the cup. For as often as you eat this bread and drink this cup, you proclaim the Lord's death until He comes. Let us pray. We thank you, Lord, for this beautiful remembrance that we are able to participate in. I pray, Lord Jesus, that who you are will be all the more vivid as we remember you. Remind us, O Lord, of your words in the scripture, of how beautiful your name is, O Lord Jesus. Your humility, your sacrifice for us, and the hope that we have in the Lord Jesus Christ, with which Paul says that the suffering in this world could not even begin to compare with the glory that will be revealed in us through the Lord Jesus Christ. We hold on to those words, O Lord, as we continue to experience this situation in our lives today. And all the more, we pray that we can give you praise and we can give you glory because of your Son, the Lord Jesus Christ. In His mighty name we pray. Amen and amen. Thank you. Let's worship the Lord through our tithes and offerings.
allow me to share some scripture verses. The Lord says through the Apostle Paul in the book of 2 Corinthians, you must each decide in your heart how much to give, and don't give reluctantly or in response to pressure, for God loves a person who gives cheerfully, and God will generously provide all you need. Then you will always have everything you need and plenty left over to share with others. And the Lord says in the book of Malachi, bring ye all the tithes into the storehouse, that there will be food in mine house. Prove me, test me, try me in this. If I will not open you the floodgates of heaven and pour you out a blessing so much that no more room, no more place to receive it. Let's give our tithes and offerings now. Let's pray. Ginoong Diyos, daghan kayong salamat for another privilege nga mihatag namo nga kami makasimba kanimo sa espiritu ug sa kamatuoran. Daghang salamat sa mensahe nga among nadunggan, among pag-ampo Ginoong Diyos nga kini ka mensahe imong pulong will bear fruit 100-fold sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Akong pag-ampo nga ikaw magpadayon sa pagbubo sa imong abunda nga grasya ug panalangin dili lamang sa GCAF, kundili the whole body of Christ dili sa Philippines o sa tibuok kalibutan. Mga katawhan sa Diyos, ang grasya sa Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Diyos, pakig-ambit sa Balang Espiritu Santo, magaban nga natong tanan hangtod sa walay katapusan. Amen.